Bay, niudto ta, niudto. Atay gulay diri nga bay nga talbos. Panapo ko'y paliya pod nga kuano. Kay mingaw na kog paliya ba. Pero na talbos pod nya na ako'y paliya gina. Oh, di wala na. Tapos talbos na birada nato mga bay kay nya Chinese pod raw. Ah. Init pa kayo. Kabuylo baka kuan ni ron. Sabaw. Daw. Kalamia. Inita. Unaw. Init. Nito mga bay, nito. Tayo nito. Paliya. Init na. Basta dili ko sa mga bay. Dili na wala ang gulay dili. O tanon ba? Mga talbos ba? Chinese, talbos kamote. Tawul nga. Subak. Buwad. Lamig kayo. Sabaw. Igop. Inita. Paliyang nga ba yung malamig ini kaya tawala sa diabetes ba may lamig yun kaya yun wala ka ng paliyang ba itlog lamig yapon saging diri nga tundan ba nog lami kayo saging lami di man ba nga ako makauban dito nga trabaho nga na nagtanaw sa nagkaong ko kalamia pa mga bayaw? Ada talbos ba? Sigunda birada ba? Lami kayo mga bay, saging. Panghimagas ba? Boleh. Ayos. Salamat sa pagtanaw mga bay.